Magampo kita. Ginoong salamat, Lord, kay indeed, sama-samong gikanta, great is thy faithfulness. Kami, Lord, nakabalo kami na kami ang dili faithful. Pero ikaw ang the faithful one. Kami, Lord, kabalo mi na dali na kayo mi mapalid, dali na kayo mi mapadulong, even, Lord, sa sala. At one minute, gakanta mi, og praise sa imuha. The next minute, Lord, pwede kami makahuna-huna og makasulti, og dili makapahimaya sa imuha. And yet, Lord, ikaw ang the one na naggunit sa amo tanan. Tabangi kami, Lord, sa pagpaminaw namo sa imong pulong, na amo kang simbahon, Lord, sa imong kamatuuran, makadungog kami, mutuog kami niini, ug amo kaning itago sa among kasing-kasing ug buhaton kani, Lord. Importante kayo ni siya na pulong, Lord, as tanan nimo na pulong, importante kayo. So I know, Lord, na tagatanan sa bawat sabwag sa imong pulong na kay purpose. O dinhi sa Chikaf, Lord, kabalo ko, Lord, na kay purpose. Nganong imo kaming gipaagi sa episo ug niabot na kami sa mga kaning how to live out our Christian life na portions, O Lord, from chapters 4 to chapter 6. Tabangi kami, Lord, na dili lang kami taman sa paminaw ani, kung indeed sa among nadunggan sa chapter 1, 2 ug 3 unsa ka maayo mo kani karon, Lord, ang amo ang pagkabuhaton. In Jesus' name, amen and amen. Nagtuo ko no na kani siya na message, grabe ni siya ka kailangan nato sa tanan atong kailangan gyud sa tanan. But for this morning, I believe this is what God has sa atoa para sa dinita sa simbahan niya sa Chikaf. So, akong ihangyo kamo na abrihan ninyo yung Biblia sa Episo Kapitulo 5 o tanaw na to ang pila ka versikulo diri, versikulo 8 taman 14. So, ang akong gi-title ani na mensahe is pagkinabuhi ingon mga anak sa kahayag. So, akong basahon ang pulong sa Ginoo para kanato. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto. Karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pag kinabuhi kamo ingon nga mga anak sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod, magpakita kung unsay kahimutan sa Ginoo. Ug ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit, hinuon kinahanglan ibutyag ninyo kini. Kay makauulaw man gani bisan ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Apan ang tanang butang nga nabutyag pinaagi sa kahayag nadayag. Kay ang tanang nadayag kahayag busa giini kini giingon, pagbata ikaw nga natulog ug bangon gikan sa mga patay ug danagan ikaw ni Kristo. Kani siya na last part no sa 14, versikulo 14 is kani siya evangelism na siya no. Mura na siya og nag-share sa mayong balita ni Kristo na para sa katang wala pa na ituo,
para motuo sila. Kaning last part. Pero katong the rest of the part, natong gibasa, from versikulo 8 to 14, mao na ang para sa atoa, sa simbahan, sa sulod. So kani ang portion na para ni sa wala pa ni tuo. O kailangan nato ni mabalik masabtan kay mo man ni kita sa una. Katong wa pa ta kaila ni Hesukristo. Mura si Noli Castro, no? Ang mayong balita, no, kung ato ning i-share, mura ta og si Noli Castro na iyahang na murag nisikat kaysa sa iyahang pag-ingon ani taga makita na to siya sa news, no? Unsa kito iyahang sikat kayo na 2 words, no? Moingon man na siya kung makita na to siya sa sugod. Huy, gising! No? Ay, Ted Pailon din, ha? Abi na ako si Noli Castro, ha? Okay. Ted Pailon di ay, sorry. So, pariya naman as ako. Okay, so si Ted Pailon din ang huy gising. Manggandang gabi. Bayan dito siya, tama. So pang good night kaning usa kay pang good morning, no, or pang hello, no? So pang gising si Ted Pailon bitaw, no? So in a sense, no, ang the idea na ang tanan na wala pa nakatuo sa Ginoo naa siya murag patay or tulog. In the idea sa usa ka description sa Ginoo. So naay ginabuhat day ang Dios na pukawon ang usa ka tawo na tulog. Naaday pod part sa atong mensahe kung mo hatag ta sa mayong balita na sulti ta sa pulong sa Dios, sa mayong balita sa Dios para pukawon ning mga patay or gatulog. Busa, no? Pagmata, ikaw nga natulog. Ngayon nagsulti, no, na kung muna siya, no, na kung itanaw nimo sa uban parte sa Biblia na sulti sa usa ka propeta sa unsay mensahe sa Dios. Kung tanaw nimo sa New Testament time, kung mo share sila sa good news, na ay in a sense na ilahang ginapamata ang tao sa unsa man ang ilahang ginabuhat, nga nganong patay mangyapon sila, nganong tulog mangyapon sila, nganong walay pulos ang ilang ginabuhat, ug naarag yun ni, maorag yun ni ang atong paglaom, si Hesukristo. That's why kung Isaiah 55, no, makita nimo ang pattern, no, kumingon sa Ephesians 5, kung mata ka mo, gising, kamo na nangatulog, diba? Bangon kamo diha, gikan sa mga patay, and Christ will shine on you. Tanawa sa Isaiah 55, no? Seek the Lord. Gising. Pangita ang Diyos while pwede pa siya ninyo pangitaon. Tawaga siya while naa pa siya sa duol. Og naagid ang sense, no, na nganong patay sila. Ang mga tanan diha na mga dautan na mga tao, biyaay na inyong mga sala. Ang inyong mga unrighteous thoughts, undangan na. Let him return to the Lord. And makita niyo, and Christ will shine on you. Ang message sa Isaiah is, para ang Diyos maluoy kaninyo o pasayloon kamo. Naana ano song? Naapay, kuan ba na, kaning nagtry na mo pukaw o usa ka tao na grabe ka mantikaon? Lupig pa ang cooking oil, at least kung imong on ang stove, malanay man balik. Kaning uban na tao, no, na maski imong pukawon o alarm clock, ang alarm clock pa una mo surrender, tulog pagyapon. Kung imo siyang uyog-uyogon, gising, no? Sometimes imong uyugon ang yang abaga, sometimes birahon imo yang tiil. Di manggapon mo mata. Kabaw ka, no? Na murag nibalik na siya og mata, nakamata-mata na, mo abri-abri na yang mata, pero mubalik man og tulog. So kabalutan, no, na
naagya po'y mga certain tao na kung maski pukawon niya, nimo sila, di gyud sila mumata. Now, ang atong buhaton karon, kabalo man ta anak, if you have been sharing the gospel, no? If you've been sharing the gospel, kabalo ka, that even if you have shared everything, no? Sa unsay dapat di mo i-share sa mayong balita, imo na silang giingnan unsa ang kamaayo sa Ginoo, imo na silang giingnan unsa ang problema sa tao na kita makasasala ug ang atong Dios maayo, ug unsa may buhaton sa usa ka Dios na maayo, na ay silot na moabot sa katong magpabilin og tulog og patay sa ilang sala. Ug naragyapon tay pag-asa na si Hesukristo ra gyud the only reason na mapasaylo ta sa atong sala ug ma-set free ta sa bondages of sin. Naagyapoy mga tao na di gyud maminaw. Di gyud sila mubangon. Di gyud sila maminaw. So kabalo ta ana. So kita day karon, how do we live as children, no? As mga anak sa kahayag? How do we kay sugo man ni sa Ginoo para kanato? We are to walk in love and to live as children of light. No? So kung na panig ta sa ato ang primero na bersikulo, makita nato, nakita na sa una pud before ta gipukaw sa Dios tungod sa iyang grasya ug nagtuo ta kaniya. You see, kay bisan tuod kangit-ngit kamo kani adto. It's very important na makasabot ta sa kaning kangit-ngit. Kay sa una naaman ta dinhi og daghan makita importante kay na message na atong i-share sa atong mga mahal sa kinabuhi, mga silingan, mga amigo, mga uban pa parte, no, sa na tao na wa pa ka dawat og nakadungog sa maayong balita. Unsa maning kangit-ngit? Makita na nato, no, sa Proverbs 4:19 na ang mga tao na naa sa kangit-ngit mao ni sila ang mga daotan na ang ilahang padulngan na dalan, ang ilang kinabuhi, padulong sa hilabihan nga kangit-ngit. So, ang tao na naa sa kangit-ngit, ang iyang kinabuhi, naa siya sa daotan. Daotan ang iyang kinabuhi. Another understanding sa unsay pasabot sa naa sa kangit-ngit is dili sila, naa sila in a sense na naa sila dili mahibaluhan. Dili sa pagkulang siguro sa nay nagsulti sa ilaha. Kung dili gyud sila sama sa katong di gyud mo mata, dili sila gusto mo tuo. Nakoy nabasa ba na usa ka article ana siya kabaw mo unsay diferensya sa usa ka tao na pessimist ug usa ka tao na cynical. Ang pessimist daw, kumutan-aw na siya baso na nabawasan taman sa tunga. Ang iyang pagtanaw na is, na, kulang na, gamay na lang nabilin. No? Murag, permi, naa siya sa, in the idea na, naa siya sa peligro or kanang nasa logi or mahurot na. So, usually pessimist siguro, no? Naa sa side na, naa sa alanganin or mahurot or mahadlok siya kay naikulang. Pero kabaw mo ang kaning cynical. Ang cynical na tao is maski kitagaan na nimo siya sa ebidensya. No? Ebidensya. Naanay mga testimony na nakapruweba na sa kamatuoran. Kabaw ka unsa iyang di gyapon siya motuo. Moingon gyapon ko siya, dili man na mao ang ako ang gusto. Dili na mao akong gusto tuhuan. So the cynical is someone na mo refuse og tuo sa kamatuoran. So kung kaning mga daotan na tao na naa sa kangit-ngit, gapabilin sila na naa sila dili hibaluhan, kay dili tungod wala sila nakabalo ana, kung dili di sila ganahan mutuo ana. Ug sa diha na naa sila ana,
Ang description sa Proverbs no is gakapandol sila. Di sila kakita sa sila. So muna ang mga wicked tao, dili sila muagree o makakita na daotan ang ilahang kinabuhi o ginabuhat. That's why for them, di ba? Love ramani. Love lang ta. Wa man ko'y ginasakitan lain tao. Ako ara maning kinabuhi. Dili man ko mutanaw, dili ko muagree sa unsay ginaingon sa Ginoo na sala kani akong ginabuhat, no? So dili niya tan-awon naa siya sa kangit-ngit even though daotan ang iyahang kinabuhi o ginabuhat, gakapandol siya, di siya kakita, ganoman, naa man siya, wala man siya sa kamatuoran sa Dios. So naa siya sa kangit-ngit. So makita nato no sa Efeso 4:18, ang usa ka tao na naa sa kangit-ngit, ang ilahang pagpanabot gingit-ngitan. That's why even if you share the gospel, even if you tell them this is what the Bible says, they will refuse to listen. They don't want to. Nangit-ngit na ang ilahang pagpanabot. Nahimulag sila gikan sa kinabuhi sa Dios, pero dili na nila makita ang kapeligro ana. Dili nila makita unsa ka peligro karon padulong ilang kinabuhi na mobalik ang Dios ug iyang husgahan tanan ang makasasala, magpabilin og makasasala, maski na ang bugtong anak na Hesukristo na naghatag na sa iyang kinabuhi para sa tanan makasasala, mapasaylo ilang sala, dili na nila makita. Ngano man, ang tanan na naa sa kangit-ngit, gipagkahi na nila ilang kasing-kasing. Can you imagine? One of the greatest sins na ginabuhat man no, is for a mother to be is iyahang ipalaglag yang bata. Do you see one of the why the world na naa sa darkness, how unsaon para masunog nimo imong konsensya na pwede nimo patyo ng imuhang anak na naa sa imuhang tiyan. Unsa ka konsensya na na-seared na no, nang usa ka lalaki mo ingon, mas maayo pa ipalaglag na nimo kaysa ato na siyang ipagawas. Grabe no? Ingana kadautan. And yet, sa ilaha, as they talk that, bitaw no, kay hasol, gusto pa ko og mga karir, gusto pa ko og buhaton. Pwede na yun no, na pabilin ilang pagpanabot, pwede nila ibutang sa kangit-ngit. O ilang mabuhat ang grabe na pakaulaw na sala. Kita tanan ing ani. Kita tanan at one point in our life, ma-explain nato ang atong sala as if mo na ang pinakamaayo buhaton nato. Pagsupak sa ginikanan, pagsakit sa atong mga anak, pagtaksil, pagpamakak, ato kani tanang ginabuhat, kita tanan naa sa kangit-ngit sa una. Pero, nakita niyo mo, God is the one who is faithful. Indeed, no? Unsay gibuhat niya? For at one time you were darkness, da kamo sa kangit-ngit, pero karon, naa na kamo sa light. Naa na mo karon sa kahayag in the Lord. Sa kangit-ngit sa atong kinabuhi, nakita tanan, wa tayo makabalo sa atong nakitaan, naay ni shine through na light. Bahala unsa pa na ito paglansang sa itong mga bintana o mga plywood o mga paglansang sa itong mga portahan sa itong kasing-kasing, naay ni buak through it and light shine in you. Giluwas ka.
Dili tungod kay ikaw nakatultol sa Ginoo, kundi dili ang Dios ni duol kanimo. Ni ani siya. He died on the cross. And He rose again. That's why in John 8:12, no? Ang light na atong ginastoryahan here, na kita tanan ga-reflect is si Hesus Kristo. Si Hesus Kristo ingon, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. Kabo mo, mga igsoon, that tanan sa atong mga pakaulaw na ginabuhat sa una ng mga sala, nanata sa kangit-ngit, karon na naan ang kahayag, kipasaylo na ta. Napasaylo ta. Og pasayloon ta ugma habang buhay. Kay ang hayag, wa manigikan sa imo. Ang hayag, wa manigikan sa imong binuhatan. Ang hayag, naaman kang Kristo Jesus na niluwas kanimo. So muna ang blessing. Ephesians 1, 2, 3, the richest heavenly blessing. Nga kita so blessed nang ipili ta ni Hesus Kristo, kaning light of the world. Muna ang bawat anak sa Diyos. Giluwas, maski unsa ta kadaotan. Ihayagan ta sa ahata na wala sa tong kangit-ngit na dalan. Ang karon nanatano sa Ephesians 4, 5, 6, kapitulo 4, 5, 6. Unsa man na karon, how does the Christian who has been saved by God, na nahayagan, na nakadawat sa gugma, how do we live? How do we act? So yung kinabuhat nato diri sa kalibutan. Walk as children of light ta karon. Kanang dumi, no? That dinha man na nagsugod sa kiingon ni Jay when we started in kapitulo 5. No, when Pastor Jay preached on how we should always go back to verse 1 and 2. Remember? When kapitulo 5 nagsugod ingon, pag kinabuhi kamo diha karon sa gugma. Unsa na gugma? Kita mga nasa kangit-ngit, naluwas, nakadawat sa gugma sa Dios. Karon pag kinabuhi kamo diha sa gugma, ingon si Kristo na higugma kanato. Sama, no? Become more and more like Christ. Walk in love. Kabalo ba mo na kanang walk in love, sama na karon sa pagkinabuhi kamo karon og anak sa kahayag. Walk in love. Walk as children of light. Paglakaw o pag-love kamo as Christ loves you. How do you do that? Magkinabuhi ta diri bilang kahayag. Kahayag, anak sa kahayag. Kay anak man ta sa Diyos, therefore ang atong kinabuhi, magkinabuhi ta na mo nagdaata sa hayag. Kay anak man ta sa kahayag. So unsay pasabot sa mga anak sa kahayag? Ayaw na siya i-separate na pagkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga si Kristo. Pariha na siya. Same na siya. Pero na-notice ninyo, kaning walk in love, kaning be love. Kung paminawon nimo ang mayong balita sa kalibutan, makita nimo na tama na sila sa love, dili sila ganahan sa pag kinabuhi kamo sama sa usa ka anak sa kahayag. Pansini gani unsay ginasulti nila sa kalibutan. Para kanila ang gugma, acceptance lang na. Diba? Most people, we just need love and acceptance. More than we need advice. Ayaw kami ingning sa mga buhaton. Ay kami ingning, mag-ilis kami. Ay kami ingning, namin undangon. Just accept us. Because that is what love is according to the world, to the gospel of the world. I don't know if we have Bibles, no? Atong gidungag na sa atong Biblia na natay gidungag gospel of the world. I hope not. Pero mo kani ang ato ang daghan kayo ginatuhuan. Do you know? This is how we understand love. That's why a lot of us, we get kumpiyansa. Naabi nato morning love. Ay kalimot, gitawag kita to love like Jesus Christ. And what does it look like in the Christian life? We walk as children of light. Ayaw palunga ang imong suga.
sa imong pagtry og love. So when people say, we don't want you to talk to us about Jesus, we don't want you to talk to us about the Bible, just tell us something we need. No, daman ta karon, ingni lang mi unsa may pagkadato, ingna lang mi unsa may pagmaayo sa among sakit, ingna lang mi para unsa among kaminyoan, aron maghisgot ng gali ka na nami undangon. Ayaw, kay murag ma-feel na mo offend me kay wa ni mo kini kadawat. Di na mi mo balik sa simbahan. Mga judgmental na tao. Ayaw, di ba? Because why? Mo man na ang the way people interpret love. Dawata lang kami. Di lang na, no? Mingon pa na, sa uban, love is just accepting all their flaws. I know where this is coming from. This is coming from unconditional love. Tadawaton nimo sila. Maski kinsa na sila, unsay lang gibuhat. Pero, do you know that the love of Christ, who is unconditional, gidawat kanya maski unsa ka. Maski kinsa ka, maski unsa imong nabuhat sa una, pero He doesn't stop there. Kung gihigugma ka tinuod sa ni Kristo Jesus, kung gihigugma ka sa langit sa Amahan, agoy mugawas ang bakos sa langit sa Amahan, ug mabunalan ka. Ngano man, anak man ka niya, so mabunalan ka kung magpili ka sa sala, kung musimba ka aglaing na Diyos, madisiplina ka. What does the world say? If you do that, you're not accepting me of who I am. That's not love. That's the world, the gospel of the world, my dear friends. That's how the world loves. Remember, pag kinabuhi ka mo diya sa gugma, bilang anak sa kahayag. Do you know where that means? Nagtuo sila, okay rami dinhi sa among kinabuhi. Ayaw na mi, dawata lang mi. We're fine in our sins. We're happy here. Just accept us. Just love us. Kabaw mo mga dear friends, dili na sa mo work. Kung naa kay pamilya na drug addict. Na ako dear sister rin na nag-work siya niya. Kabalo ko na kung pamilya na nimo, anak na nimo, ug na-involve siya sa droga, maski mo ingon na sa imo, Mommy, Daddy, pasagdi ko sa akong kinabuhi. I'm fine. Lipay ra ko diri. Kabaw ka unsay imong buhaton bilang ginikanan. Di na nimo undangan. Mangita gyud kag way na matabangan na nimo. Na matabangan nimo sa undang sa iyang bisyo. Kay karon kabalo nganong di man nimo undangan? Kabaw mo ka padung nas kamatayan. Kabaw man ka kung di na siya mo undang sa iyang droga. Mamatay na siya. So bahala, magkisi-kisi pa na siya. Kung imo na siyang pukawon gano'n mo siya. Di ka makatuo sa bakak sa kalibutan. Maingon, okay raman ko here sa akong sala. Happy rami. Dili mo na alam imong ginabuhat sa ako. Ma, pa, ngano imo mo kong paundangon. Ngano ingnan mo ko nimo na sala niya akong ginabuhat. Masuko pa na nimo, imo gyapon ng sultiyon nga naman gihigugman man nimo imong pamilya. You see? What are you doing? Kabaslo ka fundamentally gidesign sa Ginoo sa ato nanana sa tong kasing-kasing kung gihigugma nato ang usa ka tawo, ato gid siyang mahayagan. Ato gid siyang badlong koreksyonan sakak matuuran. Sumala nung na ang pasabot sa kahayag para kanato karon. Unsa man natong i-shine. Ephesians 5:8 tells us kita mga bilang anak sa kahayag. Ingon dira sa Salmo 119 verse 105. Niingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa paggiya sa akong mga tiil o kahayag sa akong dalan. So ang usa ka anak, ang kahayag, anak sa kahayag, ang hayag na si Jesucristo, ang pulong na mo ni ang hayag, mo ni ang atong ihayag sa mga tao na naa sa kangit-ngit. Dili ang ato ang kahulingong pulong. Dili ka imong gusto
para sa ilang kaugmaon. No, ang atong kahayag is ang kamatuoran sa pulong na gihatag sa ato sa Dios. You see, ang nahayagan is karon ang ilahang paghibalo nakasabot na sila sa kamatuoran. We saw that, we know that. One of the blessing of the child of God in the previous chapters of Ephesians is na ang revelation sa kamatuoran. Nahayagan na ta. So you see, ang pulong karon, mauna karon ang himo natong lamparahan para makakita ta sa atong kinabuhi. Siya karon ang giya. So ang anak sa kahayag ngagtubo karon sa pagsabot sa kamatuoran sa Dios. Mao ni ang part sa iyang hayag. Mao ni ang reason na mo shine siya. O ang ikaduha na pagsabot sa kahayag, anak sa kahayag is dili lang taman ka sa nahibalo sa kamatuoran sa Dios, imo kani karong kinabuhi. Imo ha karong life, you're living out the truth of God. So when you're living out the truth of God, imo ang ginabuhat karon is mga actions and words na naa karon sa pagkamatarong. Di ba? Kay imo karon gibuhat ang pagkamatarong naman ni Kristo Jesus. Busa mo nang ingon sa Matthew 5:16. Busa pasigaa ang inyong kahayag. How do you shine, anak sa kahayag? Sa atubangan sa mga tao, dinhi ka musiga. Aron makita nila ang inyong maayong buhat. Ang usa ka anak sa kahayag, musiga siya sa atubangan sa tao sa kalibutan kung ang iyahang nasabtan na kamatuoran, iyaha kaning buhaton. O kaning maayong buhat karon, unsay resulta? Og daygon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Makita nila, wow, ingana ka, hayaga uy. Og butanaw daw sila sa amahan sa langit og moingon, grabe kaayo ang Dios. In other words, daghan kayo tao na naa sa kangit-ngit, makaila sila sa amahan sa langit, pinaagi sa imuhang siga. Anak sa langit, anak sa kahayag. So to walk in love, we are to walk as children of light, to live as children of light. Ug pasabot ana is nagtubo ta sa kamatuoran sa pulong sa Dios ug kinabuhi ta sa kamatuoran sa Dios. Mao ni ang what it means na mo shine ta, na mo hayag ang ato ang kinabuhi para sa uban. 2 John 1:6, ug kini mao ang gugma nga mananggawi kita sa pagtuman sa iyang mga sugo. How do you know you love God? One of the blessing of you knowing you love God is ginatuman nimo. Gusto nimo buhaton og tumanon iyang sugo. Gusto nimo siya palipayon kay malipay man ka kung imo nang buhaton. Sama sa inyong nadunggan, sukad pa sa sinungdanan. Ang iyang sugo mao nga kamo managgawi diha sa gugma. That's how you know kung naa ka sa children of light. Wala pa nahuman ang pulong sa Diyos sa Episo, no? Sige, gusto ka na. You're walking in love, you say? Ingon ka karon, you're a child of light, you say? Sige, tagaan ti ka karon para makahibalo ka. Tinuoray ka. Tinuoray na imong ginasulti. Kung tinuod na imong ginasulti, o isa imo ang pinuhatan. So in other words, the way tagaan tag assurance sa Ginoo para makabaluta na naata sa kamatuoran, ang atong paghigugma sa iya tinuoray, tagaan ta niya og fruit check. No? Pagsulay sa bunga. Mura kag fruit inspector ba? Gusto ka makabalo na tinuoray? Tabangan ka sa Ginoo. Moni siya para dili na ka makaduda-duda. Dili ka magkinabuhi na mailad ka or naa ka sa deception.
Ephesians 5:9 mo na ingon, kay ang bunga sa kahayag, naay bunga ang kahayag. Di tama ko hindi makaingon na ako sa kahayag, my dear friends, na ako sa GCAP, na ako sa kahayag. No. Naay bunga ka na. Ug unsa man na ang bunga, mo ka na ang bunga na tanan maayo. Mo ka na ang bunga na tanan matarong na butang ug binuhatan. Mo ka na bunga na ang tanan matuod. So atong usa-usahon kadali, no, na before we do that, no, kabalo mo kung naadto na mong airport, namoy dan-on na bagahe kay mo adto mo laing lugar, kabaw mo na naanay inspection. Kabaw ka ang tao na mahadlok og i-inspect ang iyang bagahe. Kanang maalanganin kung abrihan ang iyang bagahe is ang tao na naay tinaguan sa iyang bagahe. Ang mga tao na ang iyang gideklarar na naa sa sulod sa iyang bagahe, mangutana ang security personnel, "Sir, ma'am, unsay sulod ani?" Mga papeles na sa sir. Ay, mga sanina ra na ako na, sir. Pag moingon na galing, abrihan na to, ma'am. Ang mga mahadlok ana karon na abrihan ilang bagahe is kung ang imong gideklarar di magtugma sa imuhang sulod. So kung naay mga smuggler niya o na-inspeksyonan sila, kabalumon, naani sa prisohan, nadakpan sila nga naman. Kaning babae, mo ni ang nasa laya, ang kaning lalaki, mo ning preso. Nagplano sila para maka-eskapo ning laki, isuod niya sa iyang bagahe. Can you imagine? So, kung kaning babae, ana-ana lang siya, "Sir, ma'am, unsay sulod sa bagahe, ma'am?" Kuan sir, sanina sir. Para sa akong darling. No? Ang di ganahan maabrihan sa iyang bagahe is kung dili magtugma ang unsa iyang sulod. So kung kita na naata sa kamatuoran, kung kita anak ta sa Dios, kabalutan gipasaylo na tatanan sa atong gibuhat. O part sa atong testimony karon is unsa ka maayo ang Dios o unsa ka makasasala, di man ka maulaw kung abrihan ang imuhang bagahe. Kung magtugma ang imuhang sinultihan o unsay naa sa sulod o binuhatan sa imuhang kinabuhi. Di man ka maulaw kung moadto sila sa imong bulay. Kung ikaw anak sa Diyos dinhi sa GCAP pagsimba with all your arms, kung ikaw grabe ka galanti, mubuhat og mutabang pagsulod sa balay, pariha ra gyapon ka na tao, di man ka maulaw kung mosulod sila sa imong balay. Pero kung ikaw mura kag aktor diri, maing laki, maing bae, pero pag didto sa lain lugar, lain ang kaatubang, adi man ni taga GCAP, mugawas ang leon. Brar! Ay, kung naay nilabay na taga GCAP, makakita nimo, "Sir, ay, unsay imong buhati nimo? Ay lang abriha akong bagahe diri, sir. Sorry kay sir." Naay bunga ang tanan na nagkinabuhi sa gugma sa Dios, who are becoming more and more like Christ. There is a fruit. There is a fruit evidence kung ikaw nagkinabuhi dire sa kahayag. Nindot kay ni na word kaning maayo, good, agatos. Kung naay agata dire gikan na imo ang pangalan. Agatos. Kaja ni siya moral excellence. Wow, what a beautiful name, Agata. Agatos. Overall moral excellence. Everything that is good, everything that is moral, excellent, that is you. See, 1 Thessalonians 5:15, tanawa nga walay bisan kinsa, dini gigamit ang pulong na agatos, no? Tanawa nga walay bisan kinsa nga magbalos og dautan sa dautan. Wait, di ba na may prinsipyo ng Bible na eye for an eye, tooth for a tooth, di ba? Kung yang hiwion akong ngipon, ako po rin hiwion niyang ngipon. Kung labayan ko niya og pan, labayan po na ako sa agpan, nagahi po. Kisa ito, imo to, garapon, pan, nasundan o garapon. Garapon, sundan ng pan. No? Principle na gapon, na may pan, Lord, akong gilabay, Lord.
Nalay garapon. Imo paging ipahait ba? Tanawa nga walay bisan kinsa nga magbalos og daotan sa daotan. Kabalo mo na walay anak sa Dios makaingon iyaman kong gipasakitan mo nang okay ra ko magpasakit og lain tao. Kabo mo why Kristohano na anak sa Dios na nagkinabuhi anak sa kahayag mubuhat anak. Ngano man ang prutas sa iyang kinabuhi is even if people hurt, even if people do sin against the child of light will do what is good, what is right. Hinuuna tinguha kanunay nga ang pagbuhat og maayo sa usa og tanan nga tao. Way niingon diha na exemption sa tanan og sa usa. Kabo ka when you do what is good because you know what is good and true, you shine. You shine. Kabo ka kung wala ka ni balos sa daotan, even though daotan gibuhat sa imo you shine. Nganong si Jesucristo hayag man kayo sa panahon na naa siya giakusa siya. Wa siya gisulti pero he shone. Nihayag siya. Nganong si Stephen katong gibato na martir, anong hayag man kayto siya? Naginabato na siya sa tao. Ginapatay na siya sa iyang kapwa, mga silingan, mga amigo. Ang hayag man kay siya. Kamo, kung naait nibuhat og daotan, nihayag ba mo? O nibalik mo sa time sa, palong mo sa ato ni suga, pat! Sa kangit-ngit. Tanan righteousness, kaning tanan righteousness, bunga kani sa usa ka anak sa kahayag. Righteousness, pagbuhat kung unsay gikinahanglan sa Dios. Pagbuhat kung unsay matarong. You know, before you can act or do unsay matarong sa mata sa Dios, dapat nakabalo ka sa unsay ang kabubuton o unsay matarong sa iyang pulong. That's why, ang usa ka tao na anak sa kahayag, nakabalo sa unsay hayag na pulong sa Dios ug iya kaning tamanon. Nagtubo siya sa righteousness. Ginabuhat niya ang actions of righteousness. That's how you know, agatos ba ang gagawas sa imuhang kinabuhi? Gahayag ba ka sa unsay matarong, unsay dapat buhaton? Bilang usa ka ginikanan, usa ka trabahante, usa ka empleyado, employer, usa ka Christian, na all of that. Matthew 5:10, bulahan ang mga ginalalutos tungod sa pagkamatarong. Muna siyang pasabot, pagkamatarong, ang nibuhat kung unsay gikinahanglan sa Dios, ang nibuhat kung unsay matarong. Bahala unsa ka ginaluto sa uban. Mas grabe ang imong bulahan kaysa unsa ang ilang itry o kuha sa imuha dinhi. How blessed is the righteous. Ilaha ang gingarian sa langit. Do you know na pwede ka matangtangan og trabaho? If imong buhaton ang tanan unsay maayo ug tanan unsay matarong, you go back to this. Pwede nila tangtangaw imong trabaho, pwede nila iyabo imong kaldero. Pero mas dako pa ang akong nakuha na bulahan. Ang gingarian man sa langit. Di gyud kalugi kung anak ka sa Dios. Di gyud kalugi. Truth. Ang tanan na bunga sa kamaayo, sa matarong o matuod. Ang kasabot na ko, no? Honesty, integrity, reliability, the trustworthiness of the person. You are who you say you are. You do what you say you are. Mo man ang punto, no? Kani tanan gibuhat sa Dios. Yara kang gihimo og anak. So act like the child of God.
Ikaw, kung naa ka sa truth, you're honest. Diba? You have integrity, reliability. What you say is what you do. Romans 3:4, bisan pa, ang tanan bakakon. Ang Diyos, mao siya ang matuod. Ang Diyos, dili mubawi siyang pulong. Ang Diyos, dili mamakak. Ug ang kita tanan na anak sa Diyos, mo kini ang ato ang dapat maging matuod kita. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahitungod kaniya, mapamatud-an ang gusto ka sa imong gisulti ug madaog mo ang imong mga kaso sa korte. How do you know that your truth? You stand the test of evidence. Truth will prove, no? Kung naa ka karon sa korte sa Dios, pwede man nato mailad gud ang korte sa tao. Pwede man madaya ang ebidensya. Pero in front of the court of God, the one true righteous judge, ikaw, ang truth, naa ka sa truth. That's what counts the most. So ayaw ibutang imong pagtuo sa mga human courts. Ayaw butang imong pagtuo sa no. Pwede sila mailad, pwede sila na dili sila mga matarong na mga judges, mga leaders, pero if you are in the truth of the Lord, siya na ang morisbak para kanimo. Vengeance is mine, says the Lord. Truth and justice will prevail, said the Lord. He will do what is right. Ang pagtuo, gipamatud-an sa bunga. Muna kung kita nag-ingon ta na we are children of love, and we are becoming more and more like Christ. We are walking in the light. Ang pagtuo, matud-an sa bunga. Kitagaan ta og test para makabalo ta ng tinuoray ang atong pagtuo. Unsa may kapuslanan, minahal, nga mga igsuon, kung kamong muingon nga kamo adunay pagtuo. Apan, wala kini ipakita pinaagi sa inyong mga buhat. So may pulos kumingon ka, mo ni ang akong bagahe, sir. Mo ni akong kinabuhi, sir. Abrihan na to, bi. Ayaw lang, sir. Kung dili magkapariha. Makaluwas ba ni bisan kinsa ang mga maong matang sa pagtuo? In other words, kung abi nimo naa ka sa pagtuo pero napagyapon ka sa kangit-ngit, wa day ka ni duol ug nahayagan sa kahayag na si Hesukristo. Mupadong ragyapon ka sa impyerno, my dear friends. Kailangan pa ka pukawon. Hoy, gising! Kaniming mensahe sa Diyos, hoy, gising! Pero naay gibawal sa mga anak sa kahayag. Kaning bersikulo 11, naa siya gibawal ug naa siya gisugo na buhaton. Naa siya don't do ug naa siya do. Ang don't do, ang bawal, ayaw pag-apil. Anak sa kahayag, ayaw apil. Ayaw apil sa mga dili mabungahon nga mga buhat sa kangit-ngit. Wait. Mo ba ni ang mga wa pa nakaila sa Dios? No. Ikaw ni, ako ni. Mga anak sa kangit-ngit, sa kahayag, ayaw mo og apil na ay bawal. Mga parte sa lawas ni Kristo, mga tinawag, bawal sa atua na moapil ta sa mga dili mabunghanong buhat sa kangit-ngit. Dili na mabungahon na buhat, no? Nga naman, at the end of the day, husgahan sila, ingnan sila sa Ginoo, ang inyong prutas, inyong kinabuhi, walay pulos, isunog ko kamo. Wa pulos, way padulngan ng mga ginabuhat sa kangit-ngit. Bahala mo dato para sila diha. Bahala mo rag mo osinso para sila diha. Bahala magkatawa-katawa para sila, mangansaw para sila mo diha. Why asinso, wala na sila yung maayong bunga. So ayaw apil. Ganong madamay man ka. Ganong magpadamay man ka sa ilang sala. Ganong wadto man ka sa kangit-ngit na naman ka karon sa kahayag. Ayaw apil sa ilang kadautan o unsa ang ilahang judgment. So that's two implication, no?
Ayaw og apil sa buhat sa ilang sala. Ayaw og apil og buhat og sala. Mao na ang bawal. Anak sa Dios, ayaw pakasala. Ayaw og apil. Sige, natintal ka magsala. O, gipasakitan ka nila. Pero ayaw buhat og sala. Ayaw pag-apil sa dili fruits of bungahon. Salamat, Ate Mami. Mabungahon. Okay, nga buhat sa sala. 1 Timothy 5:22, ayaw pagdali-dali sa pagpandong sa mga kamot. Ni pag-apil sa mga sala sa uban. Tipigi ang imong kagulingong nga putli ka. Naa-day sense, no? Na ang usa ka anak sa Diyos, na anak na makinabuhi og kahayag, dili ka mo apil. Moingon ka, pero sir, mo naman na the only way masyaran nako sila gospel. Na mo apil ko dito sa ilang grupo, makiramay ko, makidamay ko, di ba? Makiinom ko or makibuhat ko sa ilang binuhatan para masyaran nako silang gospel. Daghan ni trya na ano? Pero ang ending sila ang kasala. Dili sila ang nidamay, siya ang nadamay. Na ay mga tao na mo apil og organisasyon na sikat kay sa kalibutan, kay connections. Apil ko dito para makasangyaw ko sa pulong sa Ginoo. Pero ang ending, di man pulong sa Ginoo ang nasangyaw. Mga pangapulong man sa mayong balita man sa how to be asinso. Amigo na ta. Uy, good times, jamming. Ayaw og apil. Ayaw og apil sa sala sa uban. Proverbs 10:18, siya ang nagtago sa pagdumot, adunay bakakon nga mga ngabil. Og siya nga pag nagsulti og usa ka butang-butang, usa ka buang-buang. Uy, no? Nag-rhyme. Kisay mo ingon og butang-butang, maoy buang-buang according to God. Kabo ka unsa ni nasala na I believe, rampant kay sa GCAP, kaning pak. Oh, no? Grabe, no? Slander, gossip. It's one of GCAP's favorite sin. Nga naman, ang tao na nakasala, ang buang-buang according to the Word of God, no? Na gabutang-butang, muduol man og lain. Kung anak, di ita sa kahayag, muingon ta, di ko anak. Lami, makaya ko isulti. Okay lang. Na ako'y couple no na gina-learn ko, sila akong atong former youth pastor diri before. I learned from them no na ingon sila na, Dave, kung naay gasulti bitaw sa amo ug among sa ilahan na kana imong ginasulti, imo na ba nang na prove na tinuod na nasulti na ba na nimo sa person na dapat makabalo ana? And ang third din, kuyugan ka. Storyahon na to para mahusay na siya. Nice, no? Kaysa maapilta sa ilang buang-buang. Do you know na kung kaning mga butang-butang og mga tao, mo ni ang maka-cause og gubot og conflict? Nga naman, murag fake news ba? Kung mutuo kag fake news, murag magnana say gahom sa imong karon na mausab ang imong panlantaw. Tanaw ka sa katao, ay mo na ang gingon no. Uy, mo din nga na yang buhok karon ba? Ana din as bunbun. Di ba? Naa din nga na. Ayaw kapil sa buhat sa sala. Naidaghan gusto mangramay, makiramay sa ilahang sala sa imuha. Shine, anak, sa kahayag. Likayi ang pipila ka mga tao nga mangdamay sa ilang sala. Nasa idea, no? Na ayaw apil. Don't do. Don't join. Don't participate. Don't have fellowship. Na ay idea na sugo datanan nga anak sa kahayag para musiga ka naa kay dili buhaton, dili apilan, dili tumpangan.
Pero dili lang na sa dili no. Naapo di ay kay another sugo. Another sugo di ay is naa kay dapat buhaton. Dili lang ka sa dili taman mo apil, dili ko ana. Naapo di ay kay dapat ibutyag. Ang binuhatan sa hayag is ga-cut siya sa darkness, at the same time, ga-expose siya sa darkness. Kung kanina kwarto, ngit-ngit ni siya, pag the moment na imo hayag, makita ni mo karon unsa ang mga butang na sa sulod sa kwarto. Naputol ang kangit-ngit, at the same time, nakita na nato unsay sulod. Do you know na mo na ang usa ka binuhatan sa usa ka anak sa hayag? Tanawa, ang kaning ibutyag, the word no, na naana siya pagsabot na naa kay gapamadlong ka. Whether nana sa imong kinabuhi or sa imong pulong, the way you live your life and the words that you say, mabadlong yun ning naa sa kangit-ngit og nagbuhat og mga daotang kangit-ngit. Ang pagbuhat sa pagbutyag is imuhang the action no, na imuhang gi-convince ang usa ka tao nagigamit karon nimo ang pulong sa Dios, manamo man atong hayag. Mo man atong source atong kahayag nga ang usa ka tao gabuhat siya og sala. Kabaw ka kung dili ka, kung taman ra ka sa ayaw pag-apil, taman ra ka sa layo, o dili ka mo shine padayon bilang anak sa Diyos, kabaw ka, unsay tawag sa imuha, kung makakita ka og sala, og taman ra ka sa dili mo buhat, ana, dili nimo ibutyag, kabaw ka unsay tawag sa imuha, konsentador. Kabaw ka, that in the law of this land, kung nakakita ka og krimen, og dili ka mo tingog sa unsa imong nakita, kabaw ka unsay tawag sa imuha sa law, which reflects the law of God, you become an accomplice to the crime. You become a participatory to the crime. Anak sa Diyos, naa may sugo ug naa may badlong. Na may bawal. Ayaw apil sa ilang sala. Ayaw padamay sa ilang sala. Buhata, unsa ang giingon sa Diyos na buhaton nimo, siga. Ihayag. Isigay mong hayag, ang hayag sa pulong sa Diyos, ang kamatuoran sa Diyos sa imong kinabuhi. Mo require na sa sometimes words, many times sa imong action. Ang buhat sa pagkonbinsa sa usa ka tao, mo na siya. Pag-andam kamo karon bilang people of God who are walking and becoming like Christ, to walk as the light of the world, to reflect the light of the world. Pag-andam sa pagbutyag sa sala, dili lamang kung kini sayon buhaton. Pag-andam kamo sa pagbutyag sa sala, dili lang sa mga tao na pwede na ninyo storyahon, kay dali-dali ra. Apan kung kini kay hinahanglan, kung mutawag siya na siya Kristohanon, naatay spiritual, moral obligation to a brother, to a sister, naatay relationship. Kita mga Pilipino, we like to say, wala ako'y relationship niya. Oo, tinuod na sa human level. Pero family of God, naa dito ang sugo, love your brother and sister. And parts of loving your brother and sister is telling him, correcting him, rebuking and reproaching. Grabe, no? Na ay mga trahedya, daghan kay kakitabo sa itong mga pamilya. Ngano man, ang nakakita o nakahibalo, nagpabilin man og hilom. Matthew 8:26, sada kay nino, 33 times gigamit ning word na ibutyag. Kasara diri sa Episo, o ang 32 times gigamit sa ginabuhat ni Hesukristo. Ang pagbutyag.
Matthew 8:26, siya mibangon o gibadlong ang hangin o ang dagat o diha dakong kalinaw. We think no na Jesus is love. Jesus could never, say these things that we should say. No? We shouldn't expose sin. But muna ang usa sa ministry ni Jesucristo dinhi bilang light sa world, people hated Him. Gibadlong ni Jesus ang demonyo o kini miguwa kaniya o ang bata naayo diha. So, whether demonyo pagbantay sa inyong kaugalingon, kung ang imong isuod makasala, badlong nga siya. O kung siya maghinusol, pasaylua siya. Wait, Jesus, may nakulangan nimong pulong Jesus o look, ingon man dapat kung pagbantay sa inyong mga kaugalingon, kung ang imong igsuod na imong suod. Katong close nimo or imong friend. No. Relationship-wise, igsuon ta, tanan. Right? Ma-pastor ba? Ma-leader ba? Ma-bishop ba? Ma-elder ba? Ma-member of Christ ba? Ma-praise and worship leader ba? Sama ta tanan, igsuon ta. Kung makakita ta og usa ka kapwa igsuon na nakasala, shine. Badlong nga siya. Ibutyag. O kung siya mo hinulsol, again, pasaylua siya. Pasaylua siya. Dili man na para lang mubadlong, kay malipay ta ng badlong. Atong gusto is mubalik siya sa Ginoo. Mubalik siya sa kahayag. Napansin niyo na kung si Jesus mubutyag, naa siya'y resulta na dapat na'y muundang, na'y mubalik, na'y maghinulsol. Mo na ang purpose sa pagbutyag, no? Na na'y muundang, na'y mubalik, na'y maghinulsol, balik sa Diyos. Para mapasaylo siya sa Ginoo. Para dili siya magpadayon sa iyang dalan na padulong siya sa kangit-ngit sa iyang kinabuhi. Makamata siya. Hoy, gising! Ug moingon siya, pasaylo ka Lord, nakasala ko. Muna after nato mabutyag ang sala, for what it is. Ang sala mang yun, deceitful, bakakon, walay pulos, walay padulnganan, walay prutas na maayo. It's fatal, makapatay. It's evil, makadaot. O ingnan nato atong mga igsuon, atong mga sisters, undangan na. Do you know that what you're doing is sin? O first daghan man na siya ipalusot, ana. Imo man siya i-point sa God, pero mo na imong ginasulti, pero mo man imong ginabuhat. Open your Bible. Tudlua siya, ahadapit sa Biblia na simang siya. O pagtawag karon, undangan na, igsuon. Pag hinulsol, igsuon. O kung mo, mga isag pasaylo sa Diyos, wow, salamat Lord, pasayloa. Modeling what it means to be walking in love. Sama ni Jesus. Modeling ang itsura ana in this world. Live as children of light. Pero na yung mga utana sa ato di ba, love man, ato lang pasayloon. Why not just accept? Di ba, mura man tag pumadulong sa legalistic na sige ra tag kuan unsay dapat tumanon. Masin ma-over na pugta, mahimo na tag legalistic. Mao na ang usually ang manunggan nato when we call for holiness in the church. When we call for people to shine their light in this world. Ang gawas sa kalibutan maingon, grabe, judgmental mo, grabe mo, ka mga bigots, unsa man mo, di man mo mudawat sa amoa, unsa man mo, mga holy kay mo.
the church is really holy and people will hate what is holy. Pero ang nasa sulod sa simbahan o nagpabilin sa kangit-ngit o nagbuhat o kangit-ngit, mo po na ilang isulti, ilang ireklamo. Ay, grabe, love man ta dinhi, nga nung mag-judge man mo, katanaway mong salao. No? Shouldn't we just focus on love and ministry? Daghan pa kita importante buhaton diha o nganong ato man ang atimanon ang mga gagmay na mga sala sa sulod. Do you know, ako ning gisumpay gyud kay basin ato na pud siyang ma-separate. Take no part, ayaw appeal sa mga unfruitful work of darkness. Instead, ibutyag kani. Ngano man, no? In verse 12, padayon na siya, ngano? Tungod kay grabe na pakakaulaw ang ilahang ginabuhat, na dili ganin nato na masulti. Kabalo mo na yung mga sala na kung atong hisgutan karon, mawa ang atong gana mo kaon. Murag mukulo ta sa kaulaw. Nga naman, kaning mga sala, grabe niya mga pakaulaw, buhaton. Pero kabalo mo ana sa mugara na siya kung nasa sa kangit-ngit o way nakahibalo. Ang sala mo gara kung wa na kabalo, kung wa na nabutyag, mo gara na sa kangit-ngit. Mailad ta, nanindot din na siya og itsura, pero pag uni mo sa suga, huy! Abi ni mo tsada kayo, gwapa kayo kasi ang make-up, pero pagtangtang na, huy, hala! Abi ni mo macho kayo, pero pagtangtang sa sanina, huy! Mura kahoy na. Walking hanger. Muscle shirt rin ito. Pero why muscle ang sulod sa shirt? No? 1 Corinthians 6:4, o kung kamo adunay husayonon, niining kinabuhia, nganong inyo mang dadon nganto sa mga taong wa tamda sa iglesia. Kung tinuod bitaw ni, nganong di lang ta mo focus, nganong i-call out man ginatong sala, nganong mo confront man kita, nganong ibutyag man gyapon nato. Ulaw na gali kinahisgutan, so di na nato nahisgutan. Mapakaulawan nato ang pangalan sa Dios o ang pangalan sa simbahan. Ganahan kita na palusot, no? Pero tinuod ba? Mo ba na ang binabuhat even sa mga anak sa Dios na naa sa naka-record sa Biblia sa iyang pulong? Naatay nakita na usa ka igsuon nato, usa ka maguwang nato na si Pablo, mangumpranta siya, mangbutyag siya og sala sa simbahan ug iha kaning buhaton para ngano man, para maulaw. Naanay nindot na pulos ang maulaw, no? Kung maulaw kasi mong binuhatan na sala sa Dios. Ako, nagsulti niya ini aron pagpakaulaw kaninyo. Dapat lang maulaw mo. Ang verse 12, unsa bugara ang atong mga sala kung dili na nato mabutyag. Take for example the mga sexual sins, mga sins of anger, hatred, unforgiveness. Di man na makita. Naman na sa secret. Pero nganong shameful man kay siya, murag maulo man kita kung nailain tao makabalo sa atong mga ginatago na sala sa kangit-ngit. Because it is shameful. It is disgusting. It is poison. It is killing you. Pride, kaning mga acceptable sin. It is leading you to worship other idols. It is leading you to a life of immorality, orgies, drunkenness. But if it's done in secret, in the dark, if no one of us will have the love to tell you and expose sin in your life for what it is, basin mailad ka o ginailad ka sa iyong kasing-kasing na okay ra ka. Total gabuhat man ka og ministry. Ako nagsulti niini aron pakaulaw ninyo. Naagyud na. Shameful man ang sala na ang ginabuhat sa tao. Ngunang masuko ang uban, no? Kaya di man sila ganahan maulawan sila. Di man sila ganahan mahalungkat ang ilahang mga kalabira sa ilahang mga closet. Ano man, wa pa man diay na nahayagan ni Kristo. Wa pa man na gisurrender. O kung maabrihan na, mahibawaan na, undang ng ligaya.
gusto pa man ko patuloy si ligaya. Maulaw ka na dapat kung kita, anak sa Diyos na niingon, nagmahal ta sa iya, pero nagbuhat ta og things. Dili. 1 Corinthians 15:34, pag madaogang kamo, pag matarong og ayaw na kamo, pagpakasala, kay uban nga walay nakahibalo, mahitungod sa Diyos, gisulti ko kini, aron maulaw kamo. Again, the part, usag yun na sa resulta, when you expose sin, brings shame. Sin brings shame. And those who do sin will be shamed. Muna siya, pero nganong pagpadayon man ta, nganong buhaton man nato na, gisugo man ta, ug naay promise. Aron promise. Kung nahuman na siya og nakabalo, nasala din na iyang ginabuhat, ni-agree na siya, og ni-confessar, og ni-repent na siya, Lord, kakakita ako, Lord, ulaw gini, Lord, sala gini ni Lord. Maghinulsol siya. Kabaw mo, na mona siya ang, I call that in verse 13 and 14, ang hope na to. But when anything is exposed by the light, it becomes visible. Ang mga binuhatan na naa sa kangit-ngit kumahayagan, mahayag na, mahibawaan na, makita na. And James 5:20 tells us in another way, let him know. Jikaf, know this. Kung kinsa man sa atoa, makadala sa usa ka makasasala, kauban na to na igsuon, sa iyahang, sa nawala sa iyang kangit-ngit, maluwas nimo iyahang kalag from death, and will cover a multitude of sins. This is the part where restoration is what we are praying for and hoping for. Mo man ang aim. But we have to believe that as children of light, we gotta go all the way. This is what love is, walking in love. Na mo live ta as children of light. So I hope and pray, Chikaf, as the Bible tells us, no? Kita tanan, mga anak sa kahayag, naatay mga bunga na makita nato bilang pruweba, ebidensya. O kana tanan, that is all that is good in your life. Mahitabo, ginabuhat nimo. Kinaamay hayagan man ka sa Ginoo. So mo reflect ka sa kahayag sa maayo. Mo reflect ka sa binuhatan sa mga righteous ug what is true, so that by your words and actions makita sa tanan sa naa sa kangit-ngit ang diferensya sa anak sa Dios ug anak ni Satanas. Makita unsa ka maayo ang Dios ug unsa ka dautan ang sala. Ug mabutyag tanan even sa katong gabuhat ug sala sa atong palibot. In the hope na those who will be shine, masahayagan, makakita sa kamatuoran ni Kristo Jesus, maghinulsol ug mubalik siya sa hayag ni Kristo Jesus. Let's pray. Ginoo, salamat Lord. This was really, Lord, something, Lord, we had to take time. I pray, Lord, that you would help us sa among nadunggan na pulong kani nimo. I pray, Lord, na imong kaming himuon bilang simbahan na maghinulsol kami together sa amo ang allowing certain sins in our midst to happen. And we need that shine, the light. I pray, Lord, that we would repent as a church, and excited ko, Lord, in the restoration that you would do in GCAF, among us, and a love that would cover over a multitude of sins. In Jesus' name, amen.